Ang maong episode adunay mga sensitibo nga hilisgutan ug makahadlok nga mga eksena nga mahimong dili angay sa tanang mga tigpaminaw. Kung dali ka maapektuhan sa mga sugilanong adunay kahadlok, misteryo o makapabalaka nga mga panghitabo, padayon sa pagpaminaw uban ang pag-amping. Ang katuyuan niini mao ang paghatag og kalingawan ug mga leksyon nga atong mapulot gikan sa matag istorya. Kung ikaw na ginusara karon, ayaw kalimot sa pagsira sa pultahan. Kaya ang istorya nga imong madungog karon, posible nga naa sa imong tapad. Og mao kini ang Bisdak Horror Stories. Diin ang kahadlok, mahimong tinuod. Mayang gabi Ate Carve ug sa inyo mga kahuni. Ang akong i-share sa inyo karong adlaw ang istorya lang pod sa mga katigulangan sa among lugar. Sa usa ka baryo sa kabukiran, adunay karaang balay nga dugay nang walay nagpuyo. Matud pa sa mga tigulang, matag alas 12 sa gabi adunay madungog nga babayeng nag-awit gikan sa sulod. Usa ka gabi 5 ka batan-on ang nakigpusta nga mosulod sa balay aron pamatud-an nga walay multo. Pag-abot nila, hilom ang tanan. Apan sa dihang nagsugod sila og libot, galit nga adunay tingog nga miingon. Ngano ni balik mo? Natingala sila kay walay laing tao sa sulod. Samtang naglibot-libot sila, nakita sila og daang litrato sa usa ka pamilya. Ang nakapahadlok pa, ang isa sa mga nawong sa litrato, parihas kaayo sa isa nila nga kauban. Sa dihang ilang gipakita kini sa iyaha, namugnaw ang iyang nawong. Kay sukad pagkabata, sige na niya damguhon ang maong balay, bisan wala pa niya kini makita. Galit na matay ang ilang mga flashlight. Nadungog nila ang awit sa babae nga nagkaduol ug nagkaduol. Ugsa ni balik na ug siga ang ilang flashlight. Isa na lang ang nabilin sa sulod. Ang uban wala na gyud makita. Hangtod karon matag alas 12 sa gabi. Adunay 5 ka bagong tingog nga madungog nga nagauban sa pag-awit sa babae. Mga kahuni, usahay, dili tanan mga misteryo kinahanglan pang usisahon. Ang uban nga pultahan, mas maayo nga dili naablihan. Kung ikaw ganahan og sama ani nga mga istorya, ayaw mo og kalimot sa pag-follow, like and share para updated mo sa mga umaabot pa na makahahadlok na sugilanon. O kini ang Bisdak Horror Stories, diin ang kahadlok, mahimong tinuod.